Lubua! First battle ka rin na! Yaw, lakas sa tanan! Kami ang dos, laglag para 6. Pero nandun ang battle ba ni? Big shoutout sa tanan yan ni Karuno. Different interest na mo para sa mga dumadapig na to diya. Shoutout DJ EZQ sa to venue, Azul to Lubua. Boss Yanix, salamat, Sound Balloon. O sa mga ni-perform, bago lang. Shoutout sa tanan, fighter. Sa wala! Gikan Kamotes! O maging kay Mandawi! Make some noise for Clay! Sound to! Gikan Tabok, Mandawi! Make some noise for Ken Lord! Manuel, Timbay, Balba, Batang Balba, Lawrence Biliganyo, Black Rose man. Lawrence Biliganyo. Umanay ko intos, daw si Clay, pili niya. Muna kay Lord. Yo, binatatanan! Rapolo, Abianandos! First round! Binata kay Lord, let's go! Game! Una ako magsugod. Proud kay Kuniya bay. Sa Rapolo, pirmi walay absent. Sobra kabuutan pakpakit. Paglalas para kay Vincent. May pa si UX na lang inyong gikontra, boss. Promise di ko maratol. Abi ko mag-hate ninyo si Vincent. Inyo wala gining gipabatol. Pagkahasol ba nimo? Mura kag tilas nga nipilit. Ang pagkahasol ba nimo? Mura kag tilas nga nipilit. Ang Clay gihimong Vincent kay bisag asar sa dikit. Nyagutom do siya mo battle. Kay wala pa na pang iyang kalayo. Nya sikat tungod sa imong kamay, Clay. Mantadili na kamayo. Grabe katat mo battle. Dagan kaayo di pangayo. Liman kang si Gila. Gipangayo niyang Jan Leo. Kung patasanay lang daog na ka, pero karon mo makahibaw. Sa hydra ka makalabaw, pero patay kas lawas pang kalabaw. Karon na ka sa center, ang mapildi ka mao ako ang mission. Tanawon tag di ba ma-injured si Wimby karon kaatbang nimo si Zion. Diyos, kung kilatiso ninyo iyang linya, huwag may makitang hidden bar. Walay bars, cornic jokes, pilit pagid mo wordplay ang animal. Murag siloko, gikulab ni mong Merox. Oh. Murag siloko, gikulab ni mong Merox. Oh. Kaya ba akong corny man? Wala mo'y makitang perfect rounds, murag nag-beat trick ka sa tubangan sa electric fan. Kay last duwa ni Rapolo, may kulatahong nagpiniling bright. First time na ko makita nga murag si Vincent ni Battles Live. Daghan na upset. You know what happened to that night? Daghan na upset. You know what happened to that night? Giduwa-duwaan ra ang Clay sa katong bata og height. Sa kahon kagikuha sa bata katong unang pagpalit. Mao sa kahon sad kagibali pag human naggamit. Una ni nato. Mo ni una natong bagat, pero sa estilo ko na ako mustay. Maluya kas kinumo ngano sa pangkatorsi ka ni Sokol Clay. Joe Frazier akong tira, bisag naayali, dayon nako ang play. Bisag Joe Frazier akong tila. Joe Frazier akong tira, bisag naayali, dayon nako ang play. Joe Frazier akong tira. Bisag ko naayali, dayon nako ang play. Kung landing nagi ako mga punches, knockout ni si Cassius Clay. Time. President Clay! Purong Clay ang angles. Lata kayo mga linya, kinupya.
Puro clay ang anggol, pero ang round, ba mapurma. Sa imong ipang banat, ikaw ragyapon ang nalugi. Mura kag tilas ni nipilit, ikaw, Venom 2.0. Asiti nga nabuhi. Sa 1 week nga pagpangandam, bakoy klarong muda yun ba? Naapikihan ko sa ipang banat, di pasabot na pabor ka. Mauna ning nanginit nga ni Babag. O sigurado nga matusta. Bisag busy ko sa PC, medyo nagkapoy pa. Nya ako ang nakontra. Wala pa ganing gibuhat, pagod na. Wak na'y paligay-ligoy. Ngit-ngit kay ka, brother. Kung magtupad mong lil strokes, basta ikaw pinaka itong narapper. Baong ayaw og kahibong kung ka itong maapil sa battle kay mas itong pakag ikumpara sa costume ni Black Panther. Ay Bambe, dili mapuputi itong sad ko. Di lang ko parehas kahilas ni Ken Lord. Mag-post ng hashtag Black Lives Matter ug makadungog nag-N-word. Uy, wakilabot sa Black Lives Matter, leche ka. Ug ako pabot-unan ning itsura, Darkness Matter, pwede pa. Kanawar ako ng postura, base sa iyang itsura. Ug magkaanak si Manda og Luxuria, mao ni ang resulta. Ako pa nimo do, makikistorya kag bungi. Kingnon kag itom imurang balihon o di ba? Mote. Seryoso. Di ba di ka ganahan og jokes? Oh, sana niyang kun. Di na ko mahibong kung pamaymay, palaom-laom, horror corning kanahan. Kay produkto daw siya sa pricing. Huy, di ka ngayan. Ikaw rin nag-horror core nga itsura, katawanan. Kay mo reklamo na makadungog og jokes. Murag kinsa na nga hasi. Ganahan daw siya og horror core. Paranormal sa pamati. Ngano magsagulan og jokes amo ang verse. Di na ba na pwede na magamit? Ipabattle gani ka ni John Leo, wala man takay talent, diha ra ka na sangit. Maong dinamanistel na musaw mo, kung sagyud ka lang, pinamay ni mo na taktik, ikaw ra gihapon ang malunod bisag kusog pa kag kapit. Pero seryoso, pwede ra mag-bars, pwede sad mag-joke. Depende nagmagunsa ka. Kisa mo battle niya mag-joke, importante mangandam ta. Mapabug-at ugaan, depende na sa gadala. Oh, seryoso na tanawar ako ilabot ay basta itumra ka. O gituyog puro sungog ang gipa kawala. O gituyog puro sungog ang gipa kawala. Dira basta na insulto, na gipunto bisag wala kuy mapala. Slogan ni Tipsy D, applicable sa imong panit na baga kay kada human sa akong rounds. Huwag yun ang hanapin, ha. Literal na tong wala. Wakad na programa ka. Kanto Ken Lord. Masuko daw kog jokes. Na ko'y jokes ra na ay katawiya. Game? Kinsay kita sa battle niya pag final sa Kamutis. Wala. Ay boring sa tugi. Pagka-boring basin yung finals. Ang line-up sa dumuduong, sa kilid nagpahipi. Sobra ka-boring, makita nyo sa video ang iro nga sigig paso-paso, nagpataka na bagpangi. Pagka-grabe nga battle, mga MC, grabe kasi. Pero tanawa ang mga tao. Grabe nga battle. Ang mga MC, grabe kasi. Pero tanawa ang mga tao, murag yun ni atin, dug pangadji. Nindot kaayo sila forma. Bago pa ang shoes. Kato nga battle, pwede kaayo to man news. Proud nga finalist, bahala nag-lose. Kinaunang finals nga pang worldwide nga 68 views. Finalist na 68 views. Sama ni. Grabe kawak. Nya taas kay mong oras nga gi-spend. Nya maura to yung gipakita. Nalugi si my friend. Nya ana pa siya ni Dansoy nga. You're such a trash. Don't waste your time so you can win, believe me. You sure you wanna don't waste your don't waste You can win, believe me.
You sure you wanna fight against me? You should have known that I would let trash can't defeat me. Huh? Walay nakasabot sa imong pasabot, walay nakaingon og nice man. Mas masabtan pa siguro to ang usa ka word English nga thrice ni Trick 1. Kusog pa kay mo predict sa mga linya sa kontra. Issue gamit na kay daw ang clay niya, addict siya kay daot. Clay may imong banga. Clay may imong banga. Wa magi ko nireklamo nga nitira ko sa imong asawa bisag gamit na sa pangbata ni mga estilo diha karon masangit. Uli na lang sa kamutis kung di ka kadawat og kasakit. Katong imong asawa tirahon ko to di ka pugong ambana. Dato na ko sa shop bahalag masuko si Jan Leo ug tata. Dato na ko shop bahalag masuko si Jan Leo ug tata. Hulman ko to imong pares usa ka adlaw ako bahala. Patilawon ra ko tuon si kalamis. Ayan. Ako bahala. Patilawon ra ko tuon si kalamis. Ako. Kato imong asawa. Kato imong asawa. Na. Kato imong asawa. Tirahon ko to di kapugong ambana. Dato na ko sa shop bahalag masuko si Jan Leo ug tata. Hulman to na ako gusa ka adlaw. Ako bahala. Patilawon ra ko tuon si kalamis uting sa negro buanga ka. Naway klaro nga pagkamahan. Naway klaro nga pagkamahan. Kaya sa Facebook ra yun nakapokus. Kung gut mo niyang anak, patanawon ra niyang video nga mikus-mikus. Nakabaton lang kog mutos. Nakabaton lang kog mutos. Rapolo. Sa flip top na lang kuwang para na ako'y pang-remembrance. Oh. Ay kabala ka dul. Tungan taog sampa dito sa flip top para magbantay og entrance. Para magbantay og entrance. Maayo ko mo Tagalog. Maayo kong Bisaya. Pero sa mga nang call out, play well. Maong Pacquiao Lawrence. Gusto lang na ko ipahibaw nga di ko gikan niya. Gikan ko ni Manuel. Yan daw tiraon ako pares. Pero imong uyab, di ko mo tirato. Sus, ambot. Pagkakita na ako sa Facebook, radyon mo ka, unog sagbot. Nya, gidamay pa akong anak. Para lang sa battle makabara. Gidamay akong anak, abigwaan ko na sa iyang kaugalingong papa. Ouch. Round to game? May laban dapat kami ni Lawrence na hindi natuloy. Kaya hindi na nakakagulat kung may baon ka ngayon na nagmula sa kampi mo. Kinsa pa ba'y laing magpalikod? Igok na lang ni pagsago. Huna-huna asagsakto nya hinaot mapagtanto nga mabihain ra ka sa bars magpatabang pa ka uglo. Speaking of law, si Making na mismo ni testigo. Sa Legrane sa gahatag. Bisag kinsang abogado, way kaso, andam ko mo palag pero ikaw nakadepende sa lain, sa kalimbungan sagad. Suportaan pa sa balaod para muda og sa judge. O wala na minaw, guilty. Pabungol-bungol rang ending. Abig nagisgot na uglo, nagka-problema na sa hearing. Ipanghambog pa niya, battle nila atong pangalan idol. Atay tungod sa kalaay, murag mga clan member nga ga-eyeball. Napa siya linya nga, narapi rag kalit ang sa unang cameraman. Battle ni, di ka kahibaw, cameraman. Nice tol. Kung si Enigma, muanag, pucha, tanggal ka na. Si Leo, malamang niingon. Yawa. Kuanggol! Ipugos ang cameraman sa cameraman. Wala ka ato magbasol. Nya matingala ka, walay nakakuha. Alangan, wa may klaro ang anggol. Ingana iyang point of view. He thinks he act differently. Pataka rag visualize, in short, hinay sa imagery. O camera, view, visualize, imagery. Ang punto bro, imo habang na-capture. Di ra ni basta na conjecture. Ingana mo ang gulo, walay ma-out of the picture. At ito, singit ko lang. Motos Battle League,
Alam ko sa underground naghahanap kayo ng mga nakatagong diamante. Sir MZ, pag napanood nyo to, pakiusap, wag na po kayo pupulot ng tae. Battle niya ni Bryce. Battle niya sa Motus, panay call out ni Bryce. Ako tanaw, nagtama ka ato. Lamay nagani kapatiran, kay sipa ra kaayo. Nagkalisod paglitok sa Tagalog. Iyang gama, sa kontra, wa man lang nakahiwa. Sigihan ni mo call out si Bryce at imana sa imong dila. Oo, hilig ni mang call out og sikat. Kumbaga kataas-taasan. Gusto dayon mo angat, puta may pinaglalaban. Murag suicide bomber pagka desperado sa galawan, calling out big names iyang pasabog aron mo boom ang pangalan. Sige, panawag pa. Wa ko'y doubt imuhang kumpiyansa. Kaya sa di ka patawagon para kuhaon sa ambulansya. Pero napa ko'y round 3, maong ayaw sa og gawas. Nisulod man kas kamatayon pues anto sa akong palabas. Yes, sir. Good Lord. Yo, round 3 game. Yeah. Last 3. Narapolo. Nya, finalist dito sa Camotes. Calvario Rap Battle. Abiniyag mauna to ang way para musikat. Adto ka na pandol. Gihimo kang katawanan nga bayot. Maotoy gihatol. Sa kagustuhan ni mong musikat, gihimo kang si Ampol. Pero gitalikdan niya si RBL. Nya sa Rapolo nang itag tropa. Bisag idungan ni mong si RBL ug Rapolo di ni mo maiusa. Desperado ang ginabuhat ni Clay para ma-appeal siya sa special pick. Sa kagustuhan mo i-bold ni Brooke, nahimo na kang break. Nahimo na kang break. Nya sip-sip ikas presidente. Tsupa pilang luso. Nilabang pagkakamotes to Cebu. Seryoso? O basin ganahan ka mo flip-top? Bantog ni Duol kang dyan, Leo, desperado. Ingana din na basta mga tiga CRBL. Mubalhin dayon sa Rapolo. Mubalhin dayon sa Rapolo. Mubalhin dayon sa Rapolo. Mubalhin dayon sa Rapolo. Mubalindayon sa Rapolo. Kung i-expose ti karon, basin sa imo dili na sila mo to. Masyak sila yung may bawan murag tinuod pangalan ni Monchito. Sure ka nga ni Arika sa Cebu para mangitag trabaho? Ubasin ni Arika kay nakadungog ka nga naayan ni shabu-shabu. Hala, sige, shabu pa. Nya ang tripping, magpost-post rabas Facebook. Kaya ba ka nga nung nakaingkog adik ka? Napurma na magsanda yung imo ang Facebook. Pero sige tingsi, kaya na Sunstar. Di ba ganahan ka mo sikat sa Facebook, Repa? Mang wala na kay ikarason nga di ka mo gamit og shabu. Kaya na-addict na ka sa meta. Banga pa kay ka. Dili ta pwede i-match. Beginner sa billiard kay daghan gigag-scratch. Ubog sa batili mong kaatbang. Mga kuntira, patapsing-tapsing ni Clay. Sa kadagag-scratch ni mo na dawat na himo kong DJ. Lord na imong naatbang Clay. Kontrolado rati ka. Ubog ko atong gipurma ka, bantog na hulma ka. Ubog ko atong gipurma ka, bantog na hulma ka. Gitripan ra tika, mong ayaw pag-asyo nga seryosoon tika. Di ka po'y nakuha tong himog mga maayo, bantog banga ka. Unsa man ay dyan, Leo? Pagkahilaw pa ba ni mong gihalad? Kanahan ko gligon. Kung kita mo daw kang Lawrence ug ni UX, sakuha na yatag. Sakuha na yatag. Dili ta pwede kumpara. Kaya wala kay duwa nga maklasik. Sayo kung gikumpara ninyo si Julian Nico, ni Banong Bagsik. Master Clay! Atay ni istorya pa gado, murag makitaan. Imo ra magud sinina ang nilihok. Sa kadagan sa imong istorya, kurang nasabtan, kukurik-kuriko. Oo, una ko nakasulod sa Rapolo. Ang basula, si Leo, pre. Makasulod naman unta ka, dugay ra. Huwag ka nagpas o resume.
Round 3 game? Siya si Ken Lord. Katong feeling Ginoo. Diyos ko, kabobo. Abing nagtawag si GL of Old Gods ni Kalitrag Battle sa Rapolo. Ginoo niya itsura wa matono. Hoy, Old Gods, ipangita, dili maligno. Kung ikaw naman lang gani, sa ngalan, sa amahan, sa anak, sa spirito, pakyo. Na kay Lord sa pangalan, pero di ko nimo mapaampok. Kung sa man gani ang dangatan, di ko mangayo og pasaylo, kay mapadyos man o Ginoo. Kung mauka abinimo, mapalord o mapagad, walay silbi sa Antikristo. Di ba, naka-stop ka sa Rapolo? Si Leo, malamang gikasukan ka. Kaya pag ingon mo, stop na ka sa Rapolo, abiniyag, muundang ka. Stop, intaw na, dili stop. Lami kay balibag ba? Ang iba, pang kaunong pang words, ikaw, ikalibang na. Okay, member sa Tatas Angels. Yawa, tapulan manibay. Kung tadtaro nagsugo ni tata, maningkamot makalikay. Pero di na ko matingala kung sugo-sugoon ra ni kay pang Ginoo panig style kaning nag-alagad. Alagad ra sa di ay. Siya daw ang rookie of the year. Gisyagit pa sa match. Wala na lang sad ko nangutana. Natural. Wala man kay kabatch. Diba mo kayo sa niyag-syagit? Ako ang rookie of the year. Yan na apay. O, basig mo inong tag-imbento. Murag napiit na kanding rookie of the year. Goat na diretso. Real talk. Dilipod ma superstar. Didako raman ang ulo aning nag-apas sa fame. Giangkon ta ng titulo, puta pare, that's a shame. Sige, ikaw na superstar, rookie of the year, GOAT, and you have nothing to explain. Imuha ta ng titulo, basta karon ako ang player of the game. Iusap na ko ang korte, awon tagpaboran ba ka sa crowd? Dili dakda ka nimong porte, abig kahawig ni Zion ug now. Ug tira lang isgutan, masiruhan ning amaw. Clay Thompson nga, di ba? Pasok ang tira kada round. Maong good luck sa tinubagay, dapat giling ko ran og all out. Good luck sa hinutdanay, kay imposible ning mo top out. Good luck kung imong barugan na sa ring ako ma-knock out. I don't need to break a leg para lang mo stand out. Time! Rapolo Amianandos. First battle yung gabi una. Ken Lord versus Cleo. Pagpagan na balik. My turn. Nanto na battle. Judges decision 5-0 para ni Clay. Shoutout, Janice Tibon, mga taga-Babagdos, Radar, taga-Tabok. Judges! Yo, GG, all 3 rounds kang Clay, klaro man, tuwan ko si Sipog Starters, bukat na yung pitarong ka. Yo, as Diyos and Dramatics, bro. Buto na ako si Clay, Will Ramde. Kita sa video. Buto na ako si Clay, Ron parang Bruce Jones. Ender na yun. Kung nga dirigay ko wala. So, ang turang 3 reason, 3 rounds. Clay, sayang props yun. 3 rounds, baby. Yo, Charlie, tropa mi player, bye-bye, si Ken Lord sayang yung punchlines, mga stumbles, pero overall entertaining yung battle.